Ka-Journey, kabalo ba ka nganong nagkagubot ang Iran o United States? Dili lang ni simple nga away sa duha ka nasod. Mahimo ning makausab sa ekonomiya sa tibuok kalibutan. What's up, Ka-Journey? Usahay kung makadungog ta og balita nga naay gubat sa Middle East, murag layo ra kayo sa atong kinabuhi. Pero ang tinuod, ang mga panghitabo didto makaapekto sa presyo sa gasolina, sa ekonomiya o bisan sa stock market sa kalibutan. Ang sinugdanan aning isyu nagsugod sa nuclear program sa Iran. Ang United States ug Israel nagtuo nga kung makabuhat og nuclear weapon ang Iran, mahimong delikado kaayo sa seguridad sa Middle East. Mao nga ilang gitarget ang nuclear facilities o military bases sa Iran. Pero sa kalibutan sa geopolitics, kung naay musukol, naagid nay mubaws. Og mao gyud na ang nahitabo. Nibawas ang Iran pinaagi sa missiles o drones. Og didto nagsugod ang tensyon nga nakita nato karon sa balita. Pero Ka-Journey, kung magtan-aw tani sa mas laom nga perspektibo, makita nato nga ang gubat dili lang bahin sa armas. Usahay ang gubat nag-ugat sa kahadlok, power struggle ug control sa impluwensya sa kalibutan. Mao nang importante nga informed ta pero dili dapat mahadlok. Kay kung magpadala lang ta sa kahadlok sa balita, mawad ang taog klarong pananaw sa atong kaugulingong journey. Remember this, Ka-Journey. Ang kalibutan, puno og kagubot. Pero ang imong kinabuhi, mahimo gihapong puno sa direction o purpose. Pero Ka-Journey, naapay mas importante nga pangutana. Unsa kaha ang epekto ani sa ekonomiya sa kalibutan? Presyo sa gasolina, sa stock market, o atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Kung gusto ka ma-inform, pero dili ma-overwhelm sa balita, follow o share sa Rogis Journey o comment below. Padayon kung gusto ka sa episode 2. Padayon ta, Journey.